Sa tumo nga mas mapahugtan pa ang pagtumbok sa kriminalidad sa syudad sa Cebu, mibisita sa opisina ni Cebu City Acting Mayor Raymond Alvin Garcia ang mga kadaguan sa PRO7, NBI7 ug Department of Justice. Kini gipanguluhan sa Regional Director sa 𝗱𝗶𝗵𝗺 Police Brigadier General Anthony Aberin, Regional Director sa NBI7 Attorney Renan Agustus Oliva ug DOJ Assistant Secretary 𝗍𝗂𝗂𝗵𝗂. Planong maghiusa ang mga naasoy ahensya aron mas mapadali ang pag-convict o pagpahamtang og silot sa mga kriminal nga nadakpan sa syudad pinaagi sa pagsiguro nga dunay abogado sa matag crime scene. So we want the prosecutors to be with the law enforcement agents at the very start of the case build-up. So once there is a crime scene, ang gusto nato na dayon ang prosecutor so that ang evidence makuha, ang testimony sa mga witnesses ma-identify, and it will cause a stronger case to be filed in. Nagkanayon ang DOJ nga padlayon ng ilang pagpahigayon og training sa mga kapulisan ug uban pang ahensya aron masiguro ang kamalampuson sa maong lakang. The undersecretaries and assistant secretaries go around the country to conduct capacity building training, to accept clarifications and questions from prosecutors so that they understand. So that's what we're trying to do. Saysay sab ni Garcia nga mapasalamaton siya sa tulo ka ahensya nga nagpakita og suporta sa iyang administrasyon. It was really a very strong show of support ang ilang gibuhat diri sa ato ang administrasyon kay ang head yun sa NBI si Director Oliva ug si General Aberin, who is the Regional Director of the Philippine National Police, and it just shows nga grabe yun ang ilang cooperation and coordination to fight criminality. Kini si Queenie Joligon alang sa MyTV, Cebu.